Ang atong unang pagbasa si San Pedro, 1 Peter chapter 5. Ang nagsulat ani gituhuan nga si Marcos or si San Marcos, kay siya may nahimong sekretary ni San Pedro. Mao nang iyang gihisgutan nga nangumusta ninyo, apil na sab si Marcos ang akong anak, sabot suod kay sila. Kuyog-kuyog yun kanunay. Kay si San Pedro, di man kay ni kamaong musuwat, kay wa man ni siya grado. So si Marcos mo'y graduhan, mo'y nagsuwat. Nya sa iya sang pagsuwat, si San Marcos nakumbinser pod nga ang iyang giwali or ang iyang gisulat nga ebanghelyo tinuod. Nya kay tinuod man, iya sang gipuy-an. Nay nindot sa ebanghelista kay posible nga dili siya maoy author sama ni San Lucas, ebanghelista sad, disipulo pud ni siya ni San Pablo. Nya siya gitigsuwat, nya nituo pud siya nga ang iyang gisuwat tinuod. Karon wa naman ta magsuwat, naminaw naman lang ta. Ang pangutana, mutuo basad kaha mo nga tinuod ning atong gibasa? Maayo. Niya, mabuhat mo. Usa na lang nitubag. Kay og mutuo ta, ato yung buhaton. Sama pananglitan sa unang pagbasa, usa sa gisulti diri ni San Pedro, sukli ninyo ang yawa, liguna ang inyong pagtuo. Kita daghan ato mahadlok mas yawa. Di ba? Uy, yawa ko na, hadlok ana mo na. Padre, blessingin ni among balay kay naaman may mahibudngan. Na dayon. Padre, nasakit da ospital, balik-balik ra yung sakit sa akong anak, Padre. Blessingin among balay kay murag ni agi dinhi evil spirit. Ang pare ra di ay mo blessing dia. Kamo di dili di mo musukol siyawa. Sukli. Kay matod palagi ni San Pedro. Atol ko din basahon kay murang magduda mo nga ako gabutang-butang nako kay wala basan mo maminaw ganiya pagbasa no. Ako ning basahon ingon din siya diri, pagbantay kamo og pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan sa samang alantuson. Musukol gitag yawa, pinaagi sa atong pagtuo, dili pinaagi og kaisog or kalagot. Kay kanang kalagot iya man na sa yawa, nyag mo ni atong gamiton malipay ang yawa. Tagaan ta mong example ha, nang litan, sigihan kag libak sa imong ugangan, natipon rasad kag puyo. Nga sigihan kag libak, saon man nimo pagsukol ng yawa? Yawa man na. Unsaon pagsukol? Hilom gud taon na sukol nga hilom. Di jud ka mo hilom, sukol gud. Doon na jud kay isukli niya. Matod pasad sa ubang mga bahin sa ebanghelyo, nagisulti ni Kristo, gisulti sad sa mga ebanghelista o sa mga disipulo sabang San Pedro o nilang San Pablo, niingon yun, conquer evil by doing good. Buntuga ang yawa, pinaagi sa maayo. So kung libakon kas imong ugangan, liguna ang imong pagtuo na kining akong ugangan, ako ning igsuon, ako ning neighbor. Di ba? Yan nga mas Kristo, love your neighbor as yourself. Imo na sang sunod na tuhuan, kabahin ni sa akong kinabuhi. Dili ko kaako sa pagdaot niya tungod kay kabahin siya nako. Karon bitaw akong tiil, kani akong tiil ba?
dapit tuo, sakit itunob kay nasa gunson og kaog baboy. Naaman ni siya sakit ka ng gout ba, karon sakit itunob. Naamong siya sa siging hungits baba, kay lamian makayong baba, kalami gyud. Di lang ko ana, ay sige lang, duom lang gyud ana. Hingaon sa kay kog mani, na atong niaging adlaw hapit mahurot ang mani ba, kanang ano na kaon sa kog mani. Karon nagsakit akong tiil, pikas. Siya ba'y ni kaon sa mani o sa baboy? Naamong lang siya aning akong baba o kaning akong kamot kay mo may sigig doom, o kaning akong mata kay mo may sigig tanong lami agyon, o kining akong hunahuna naamong lisod na hinuog lakaw, sakit niya. Ang sa may buhaton sa tiil, masuko siya sa baba, magyaw-yaw siya, di na kumulakaw nganong imo kong gitaga ang uric dire, dili ay muadto siya ana mo serbisyo yapon siya sa baba, ay di kumulakaw pa doong sa kusina unsaon ako pagkaon, di ba? Ang baba ang laway lang, dili mata kakita lami ng pagkauna da. Layo man hinalan doolon yun, ang tiil bisag sakit, lakaw lang yapon. Ang punto dinhi, kung mutuo ta nga ang usa ka tawo or matag tawo anak sa Dios, larawan o kasamahan sa Dios, lig-unon tanang pagtuhua, makamaogid tang mohigugma bisan pag gisakitan nata. Mao na anha na diha mabuntog ang yawa. Saman, sunod mo na. Kuan kay bakanan luya kay mga naong. Nabuntog naman tingin mo siyawa tingali. Ora sunod. Ora gikulatan na mo may siyawa, di naman hapit kalihok. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, kun motuo lang gyud mo nako, makabaton mo og mga gahom. Gahom ang gihisgutan ni Kristo. Dili ingon ordinaryo lang, dili ingon kusog, gahom. Og ang unang gahom, makapapahawa mog mga yawa. Pastilan. Lingian na imong tupad we. Ingna nana ka dihay gahom. Naaka ning gahoma, papahawag yawa. Gahom na. Nya lain pag yung gahom. Kung makainom kunog hilo or bisag unsa, dili na gyud ka maunsa. Bisag mapaakan pakaglang mananap, di ka maunsa. Nya dayon makasulti kag lain-lain na pinulungan. Pasabot kamao kang nakay art of speaking. Mo nang daghan kay taghalin dinhi sa salat. Kay na ako'y art of speaking. Na pagigahom pero naa masagiyawan on kay di gyud maminaw bisag unsa na to ingon. Ingnon na to palit lagi mo slat, di gyud mo palit eh. Pero sige lang yung sulti, madugay mo palit gyud. Ano na art of speaking ba? Kamo nakapalit na mo slat. Di nanasan mo igahom ron. Ana kamo na sa panulti ngadto nga pangdamay sad mo ba haron da sa sila igahom ingna pamalit sa mo slat. Ito bitang nagpa-picture na ako diri nga huwat gyud ba sa gabi na kayo huwat gyud nya ingon sila palit sa mig slat pader iniguli na ko ngadto sa iyang gikanan nga nasod ba ako tong pang-imbitaron dito tanan ako mga amigo amiga mamalit sa mig slat ako kana gi maayong buhaton. Ikaw ray palit-palit di ikaw ra say magrasyahan. Imbitara tong imong ubang kauban nga wa pagid taon kapalit maluoy sa kanila papalita sa do, di ba? So imo sang gamiton ang imong art of speaking nga naman gasa man natong tanan. Bitatong ni ari diri ang gahapon mo to ato niaging adlaw hasta ang iyang gibantayang masakiton nga paralyzed nakapalit og slado iya mangikumbinser ana ay go magpalit ato ma-atake to usab. Pero inig atake ato usab di na to maguol nga naman tungod kay naa na niya ang kalipay o
og kalinaw nga gikan Dios Ginoo. Kay kani manggong yawa, ang iya aning buhaton nato, hadlokon ta ba? Hala, sige, buhatan na. Sige. Higugmaa agi ng imong ugangan nga sige libak nimo. Uy, biyain na, ayaw na nagtagda. Imo nang karon mag-abusar na. Anaon man kasyawa, mo na iyang panghadlok. Anha ta diha makuha nang imong banang sige pangabit. Nya kulatahon pa ka, nayabag ka diha, sa buang ka, biyain na. Naa pa kay daghang makit-an nga mga buutan nganong ipugos man gid nimo anang animal dako. Ana no? Nga ikaw nga way pagtuos Ginoo, abiya sa dayon. Ana? Inyo mga anak, mga batanon, magkuyog-kuyog sa uyab, ingnon dayon na siyawa, nganong usikan man nimong higayon nga kamo ra mang duha, tira dayon. Kanindot ana, isa, uy, wa pa mamikasal, ada maghuwat man ka, unya dalag mamabdos o nasad pakasli. Di pa lang na hinoon mamabdos, usik-usik lakag pakasal. May nang deposituhan daan, naron inig kasal, na namoy produkto. Anak na, siguristam ng yawa, or ingnon pagisyawa ang laki, siguro anak, kay magkabuwag mo sunod buwan, na, lain yung makauna anak, unhin na na, nugon kayo. O sa mga babae sa imo ingon ko no nga, anugon kayo, dili ka katilaw ani, kanang unhi, wako na lang yun, tintalag yung maayo. Kay pari ra ba na? Tintalag yun. Masing maato nas madre. Una reporting tinintalay. Hasta sa mga babae, manguna na. Ingon sila, wapa masag ko unhi, pero manguna ko no. Ana. Nga naman, nangatintal tas yawa. Naasay instrumento ang yawa, nga mangumpan niya sad. Mangumpan niya. Aron mahimo sa nakana din nagsigig post anang mga porn, kanang gasigig TikTok anang pakita-kita anang ilang mga private parts diha. Ambot kakita na ba ni Brad Loloy, pero ako kita ko na usahay. Ana, mugawas mo na sa TikTok. Ana, labaw. Labaw na ning diya sa kong kilid. Hapit ni di matuog Kani mausad ni ang ilang mga instruments of evil. Mao lagi na nagnguba, naglibot-libot kuno. Sige gyud 24/7. Unsa may itong isakbang 24/7 sad nga pagtuo sa ebanghelyo. 24/7 sad nga pagbutang sa atong hunahuna nga niya ang Ginoo sad nako. Makabuntog ko niini, makahigugma ra gyud ko aning akong sigig pangabit nga bana, kining akong nangabit nga asawa, mahigugma ra gyud ko ani. Kaya ra gyud ko ning akong mga anak nga tapulan kaayo musuyop pagyud. Kaya ra gyud ko ning higugmaon. Kaya ra gyud ang moingon ko, maging sino ka man, mamahalin kita. Og labaw tanan, kaya ra gyud akong mopalit og one slot. Bisan pa man og ako usa lang ka kargador, usa lang ka tricycle driver, usa lang ka labandira, ako ra gining matiguman og akong ipalit og slot. Di na lang ko mo snacks, din ako manigarilyo, din ako mo inom aning soft drinks. Ang beer, okay ra tingay ang beer. Ay di na sa ko aning beer. No? Kay ako na lang ning tigumon para ipalit og slot. Mapalit na nimo? Yes. Hunungon ko ning akong palit aning swertres. Hunungon ko ning akong siging panaya aning loto. Kining siging paningkamot nga makakwarta aning sugal. Nya tigumon ko ni sa akong alkansiya. Igtapos tuig, i-treat nako og Christmas treat ang akong tibuok pamilya. O, di ba? Wa ba gani siguro hunungon na nimong imong ginagmay-gagmay og dinagkong bisyo, makailis pa ka ng inyong atop. Gisayunan kag mugasto kag 100 kada adlaw. Bisag ka na lang 100 ni mo labaw pa biya na. Butang talang 100 kada adlaw times 365 days. Usa ka tuig mo na 365 times nimo 100. Pila may matigom nimo tapos tuig. Unsa mo diyan? 365 times 100 36,500. Dili ka na mailisan ang imong atop, anhi pagyud ka mangayo sa simbahan og pila ka pligong sin. Anhi pagyud ka mangayo dinhig para ipalit og uniform sa imong anak. Na kung imo lang ang hunongon ang bisyo, sigarilyo, inom, sugal, imo nang tigumon igtapos tuig na kay labing minus
36,500. Pagtuo, pagsunod sa Ginoo, pagbuhat unsay maayo, dili pagsunod unsay dautan. Ug mao ni ang makapalig-o natog maayo. Nang pasalamat ang dunay ni tigom og mga slots, nahalina na tag 2,310 ka slots. Tapat. Sugod nagkusog ang atong slot, no? Karon pa sa daghan-daghan 51,690 pa man sa niyang slot. Pero akong target ani kutob Hunyo. Ato ni hotdog palit. Kutob June. Okay? Okay kayo Kada simana palit mo usa ka slot. Kamu ngarang-arang pagkabutang. Nya kamo sang anang igo-igo ra gyud pras nako sad palit lang mo slot kausas usa ka buwan. Nya kamo gyud murag lisod jud kayo, palit lang slot usa ka slot hangtod June. Sugdan nimong tigom karon hangtod month of June usa ka slot tungod sa imong gugma. Kanang imong gitigom kada adlaw nga tag 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos na imong tigomon, mura sa kag nipalit og 1 slot kada adlaw kaysa kasing-kasing og sa mata sa Ginoo. Tungod kay intention manimo nga imong tigomon para ipalit, perfect na ngadto niya. Perfect man gani niya ang 2 cents nga gihug sa byuda sa sudlanan. Kana pa bang imo nga 10 pesos, 20 pesos nya intentional yun nga gihug sa alkansiya. Murag katong buta ba nga masahista nga ning kalit lag tunol nako paghilog nako sa iyang papa dito ra taon galingkod sa daplin pag yun ako sige ari nako ha nag-ana sa kamot pader time sa pader nako okay sa man siya amo nang usas among igsoon pader ingon nang nagibitan nako unsa man na siya mopalit kog usa ka slot pader ako ginigitigom-tigoman palit siya niya tag 500 man to atong slot ato palit siya ko sa kaslat kung siyang kamot mutta kamo gani sigal ang mata niya wajud ito no natas kita kay kwadto berapa nang murag grabe ang imong bation ay mupalit og slot titigom-tigom gito niya buta nakatigom pa unsa na kaning nindot kay mata di gyud katigom. Ang point lang, naa ba kay pagtuos Ginoo? Naa ba kay pakighiusa sa simbahan? Naa ba kay pagbati nga ako kabahin niining maong proyekto? O kabahin sad ko nga hatagag grasya pinaagi niining maong parokya ni San Vicente Ferrer. Makadawat sad ko grasya kay usara mi kalawas. No? Sige, manindog na ta. Nga igsoon, diha sa iyang Yano ug Timos nga ebanghelyo gisangyaw ni San Marcos ang maayong balita. Busa masaligon kita nga modangop sa Ginoo pinaagi sa atong mapaubsanon nga pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, nga hatagan siya og kalagsik sa panglawas, aron makapadayon siya pag-atiman sa bagang duot sa katawhan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga pangulo sa tibuok kalibutan, namusalig sila kanunay kang Hesus, ang nabanhaw nga Dios, ug dili magpalingla sa dautan ug tinguha sa mga tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang ni atong nag-anto sa nagkalanlaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, kapinagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa itong maigsuon nga mimpanaw na sa laing kinabuhi, mauban sa pagpangalian ni San Marcos, makatutol sila sa dalan sa kabulahanan nga mao ang langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo ug diha sa pangama ni San Marcos imong ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.